Wala na gid ay. Di na gid ay maka-video. Full na gid ay. Full lang storage. Unsay mo paborito nga kuan doy? Sudan doy. Doy? Grabe nga uwil mo eh. Grabe nga uwil na. O boss, natanggal na gid ang evaporator sa Starix boss. Ang uban, compressor, musulod ray pa kita sunod na siya og tanggal. Sunod pa na to idaw ani katong dito sa may ilalong rear condenser. Kay yung fan ato di mo tuyok. Oh, nag-suggest day atong technician boss nga mas lamig daw ang kuan. Lamig daw ang crispy king. Ang nag-suggest boss kaning in-check ang kuan sa pangalan sa likod sa sinina boss ba kani. Iyang gipasaybit radaan niya pag-istorya lamig king crispy king. Di gid siya galingi boss. Oh. Ay, do talikod lang gid mo ni. Oh, na ang likod wa pa matanggal boss. Tanggalon pa na ko niyo. Cut off na sa tapos kay wa matay cameraman. Mutabang mo kog baklas.